Hello everybody, and I hope that you guys are doing well. Karon kay mangaon o magluto ta og Bacsilog-Inspired meal. So we'll start with cooking 2 sunny-side-up eggs. And by the way, while nagluto di ko din tak-ang na daig ko og kanon. So di siya entirely Bacsilog, no? Inspired lang. Kaya umo ko nagsinangag. And duha ka itlog ang ato ang giluto since duha raman sa taon nga mga on. And ayong kalimti nga sa inyohang side up, butangan o gamay nga asin sa egg yolk. After the eggs, kay ang longganisa. So be careful once magluto og mga frozen nga items parehaning longganisa. Most especially if init na kainyong mantika, kay dali kay siya nga mapaig. O, diba? Ako paig na. So, pahinay gamay ang kayo once magluto na mo sa next ninyo nga frozen nga item. Example, ikan sa egg nga frozen item siya. Pahinay gamay ang mantika ba? Oy, ang kayo. Next, kay ang bacon. By the way, taas na siya ang bacon. Ako na siyang i-cut into half para mas maigo siya sa kaha. As per instruction, dili man siya nabutangan o mantika basta magluto o bacon. Pero dili man good non-stick pan ang ako ang gigamit. So kinahanglan tagtabang sa gamay mantika para dili mupilit sa kaha ang bacon. And one key para crispy ang bacon kay medium to low heat lang di ay. I learned this from my husband. Nauto siya one time o bacon nga crispy kay ang bacon na amazed ko. So kasi dinugay na ko niluto bacon dili gid siya ma-crispy. Ano ara di ay dili di kinahanglan nga naglagot imuhang kayo. Pwede ra gid di ay kanang pinaam-am. Medium to low heat lang. Lastly, ang ako ang giandam kay ang cheese sauce. So, before nako day ni gibutang ang milk, ako sa ding gikuan og mantika. Pero, if you notice, daghan na gyapon siya mantika. So, very little lang jud nga mantika ibutang. So, that's 1 cup of milk. It's half evaporated, half nga kanang fresh milk. Pwede ra gud nga walay evaporated. Pwede ra gud siya nga fresh milk lang. Pero, naamo gud may nahabilin nga evaporated. So, ako lang siyang gi-apil. Once mubukal na ang milk na mixture, mag-grate o cheese. Ikapon mo ko o grate. So, work smart. Nagkusi ko o cheese. It would be better nga quick melt ang gamiton, pero walang tayo quick melt. Again, di ka makita kasi wala. So, the regular cheese lang. Any brand. Then, season it with salt and pepper. Gamay lang ang salt since nag-add mo ka cheese, and cheese is already parat. Mix and simmer. There you go. So I hope that you enjoyed this video. And stay safe, everyone. Thank you so much for watching.